lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mos balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, baligo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo gay kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hunghong. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusugay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapakay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandong ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag maniguang, bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Atuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental motugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason
Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayon ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani-ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang uulitin o giliw ko? 3 oras na akong nagpapakyut sa'yo. Oh yeah! Di mo man lang napapansin ang bagong T-shirt ko. Ilang isaw pa ba Ang kakainin o giliw ko. Sabay-sabay ilang tansan pa ba ang ipunin o giliw ko. gagawin ko ang lahat? Pati ang thesis mo. Wag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Come on! Sagutin mo lang ako, aking simpay. Walang humpay na ligaya. Taas ang ibig Gin ka. sa tanghali. Oy, mayong gabi, mayong hapon, mayong buntag, mayong udto, mayong kadlawon. Kung unsa man mo adlaw nga namina o nagtan-aw karon, hello. Buhay na katahimik at Kaniya na po si Brother Bernie Bitok-Bitok para sa lang edisyon sa atong gugmang giaha comedy drama. ahitin. Nakabutang comedy drama. So, joke ra gini ha. Ilang Sara ba kay maninood ra ba dayon mo? o giliw. Kumusta mong tanan? Kumusta ang kainin? Lakis tulad ng Shout out sa nako ning mga nagtan-aw sa online be. iyo na Shout out kang RR sa Buero, Naif Rakrim, Nor Islam Paulo Marumampay. humpay. Anong hantog karong kalisod pagyapon kog basa na. Asang Kin Cruz, may gabi ba the burn watching from Corales City. sa tanghali Arman Repizo, Pasata Sir Cons from Cebu City. ng Ang iga. magduda. Agay, paana na ba daw ko diya sa kuan sa Toledo City? Pangamba Kaya di man day ang grand final sa kuan Miss Earth. Ano sa maning Miss Earth na ganahan? Sir, imbitar na to. Mo pa'y galikay-likay ta kaya di ta gusto gubot. Imbitaron sa kita sa muka. Gika. Tanghalit sa Napugos na kuan na, napugos na ko. gaga. Charot. Huwag ka sanang Basta mundanan. magduda. Labi na sa mga radio station nato nga naminaw karon. Lahat tayo'y mabubuhay na Nga nanay na dugang. buong ligaya. Kidapawan man ito, kidapawan. Laka. Nagkadaga na mga radio station nga atong kauban ha. Huwag ka sanang Ama to akong cellphone dre. magduda. Kalimot na nung ko sa isa ka kuan usa ka istasyon. Na Naibag-o karon ni abot ni apil taga Kidapawan. ikat buo. Agay madunggan na sa tas Kidapawan. Sarap. Daghang salamat Dana sa mga taga Kidapawan.
Og syempre, naglagubo ta diha sa may Mix FM. Mix FM Plaridel 97.1 o Mix FM Aluran 92.5. Hello sa inyong tanan diha. Kadyo lang sa mga kalitra mga mo, kalitra mga play diha, kadyo lang ha. And also diha sa Butuan City, Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Diha po sa may Oroqueta City. Grabe, naglagubo diha. Paboritong programa na nila ni Mataghapon. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Og diha po sa Nasipit, Agusan del Norte, Radio Servicio 94.3 FM. Hello po sa inyong lahat. Haloy. Ilang isaw pa ba ang kakainin? Kumbati mo diha ha. And again ang isa. Ilang tansan pa ba ang iipunin? O giliw Diya sa may Kidapawan City. Sa dulo nawala mo to akong listahan, sorry. ang lahat, pati ang thesis mo. Maraming salamat kayo mga igala Ipagkait ang inaha. sa inyong pagsunod ani nga programa Pampagood Vibes lamang. Kauban si Bernie Bitog-Bitog. O aking simpay walang Ay, simulan na natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Nako. 100.7 Tambuli Infinite Radio. Diya sa may Kidapawan. North Cotabato man na diya, di ba? Salamat hello sa tanan mga taga Kidapawan. Again sa mga namina karon sa ilang mga radyo. Kung gusto niyo makita, kung wala pa niyo nakita ang dagway ni Bernie Bitog-Bitog nga murag yun si Alden Richards. Actually, medyo gilalisan na karon kung Alden Richards ba or Jericho Rosales. Adto mo sa Facebook, i-search ninyo ang Bitok-Bitok University para kamo na ang mag-judge kung Alden Richards ba or Jericho Rosales. Mao ka. Ano di mo totoo? Pandamay mo ha. Dear Brother Bernie, mahirap talaga maging pogi. I know. Mahirap talaga maging heartthrob. I know, right? I know, right? It's real difficult. Again, welcome to the club 100.7 Tambuli Infinite Radio sa Kidapawan, North Cotabato. Ang atong gugmang giaha ay atid sa atin ng Biramax Capsule and
Biramax Adult Coffee. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Mag-Biramax Capsule na! So, salamat kaya sa mga nag-order, sa mga nag-PM na ko. Again, ang atong Biramax Capsule o Biramax Coffee available na sa inyong mga radio station na gipaminawan karon, ha? Doon lang mo sa mga radio station na inyong gipaminawan karon. O doon ninyo di ang mga tindahan, ha? Naman ko'y nag-PM sa ako nga, Bern, ganahan kay ko anang Biramax mutisting ko, pero nagduha-duha daw siya. Basi niya magpalpitate siya. So, tinod-anay lang, ang nakalami magun ning Biramax Capsule o Biramax Coffee, herbal magun ni siya mga madam, mga boss. So, muna di ko makaban. Ako mismo gagamit na ko ani. Since pandemya pa, dugay naman ning Biramax Capsule. Since pandemya pa, kay kanimang good siya, di lang ni siya pang ingon nga pampagahi, no? Ang usa sa mga effect niya pampagahi. Pero actually, mura po ni siya vitamins para natong mga bossing, mga hamtong, mga amahan, mga lalaki diya nga medyo busy, stress, dagay mga gipanguna-una, ano ba? Usa man po na sa dahilan anong pagmukuhit si Mrs. Agay, mutalikod na lang. Bisag dili pati gulang, tinod man na siya. Dako man ang epekto labi na sa atong mga pangunahuna kung natay mga medyo lahi atong ano bitaw? Stress kana lambiruan gina. Ang nakalamian ning Biramax Coffee ug Biramax Herbal Capsule, adunan ni siya tongkat ali. Base sa pagtuon nga gipublish sa health.com, ang tongkat ali landaan usa ni siya ka stress reliever. I-google ninyo na, usa na siya ka stress reliever nga makaboost sa male fertility. Ang Biramax Coffee o ang Biramax Capsule aduna sa ingredient nga horny goat weed. Usa kini ka herbal plant nga tradisyonal gagamiton para sa mga ubos og libido kung gana sa paghihilawas. Muna usay kapoy na ta. Actually pwede po ni sa mga babae, kana po yung mga babae usahay. Kapoy na, muna pamanguit ang bana, burag walay gana. Kani gwapo kay ni kay pampabalik ha. Sa imong gana mga igala. Ang Biramax Pagyud Coffee ug Capsule aduna po'y black ginger nga makapagana sa pagkaon o gituan sab nga physical enhancer ug usa ka aphrodisiac compound. Pasabot ana makabalik yun sa gana sa pakighilawas mga igala. Og doon na kini duha ka klase nga ginseng na red ug panax ginseng. Nakasagaran kining makatabang sa pagtambal isip sa labi na sa tambal sa kanang erectile dysfunction. Ingleso na to pa di kay uwaw. Kanang di na mugahi ba pero Ingleso na to para medyo social paminaon. Erectile dysfunction. Morning nakalami FDA approved ta o ang Biramax Capsule o Biramax Coffee herbal ni siya. Wa gyud palpitation mga igala.
Munang usahay ka mo, mag-date-date mo ni Mrs., matumog mga lugar, mga resort, o guban pa na bit-bit mo, permintig Biramax. Para sulit na sulit. Kay lamira ba kayo ng ipek, ani, di naman ni kausara. Mutumar ka gabi okay kays gabi okay kays tungang gabi, okay kays kadlawon, magbuntag ay okay gyapon. Na, testingin ninyo, why palpitation yun? Munang mag-Biramax capsule. Brother Bernie, Bidok-Bidok! Diyan lang shoutout sa ko sa tanang mga taga-Hingoog City. Kapangita po kong FM station nga partner na ko na sa Hingoog City. Arman Dayata, pa-shoutout ko yung Bern from Hingoog City, gyapon. Salamat niyo ha. Brother Bernie, itago na lang ko sa pangalang si Jason. Nakoy gipuy-an nga usa ka boarding house. O kini nga boarding house sagol na bae na laki. Nakoy girlfriend. Long distance me kay ga-eskwela siya dito sa Cebu. Usahay gabisitaon na ako sa Cebu. Pero diri man ko na-assign karon sa Iligan City. Mo nang nahulog nga long distance relationship me. Ang akong problema, dili man about sa akong uyab. Okay ba yami? Apan, ang ako lang giproblemahan karon kay nami kauban sa boarding house nga itago nato sa pangalang si Erica. Si Erica, usa ka babayi nga di na lang kumingon og pangit. Kay basingon niya, maingon mo nga harsh kay ko. Si Erica, dili kumingon pangit, pero di lang gid sa itsuraan. Pwede prinsa na. Usahay, galibakon galing na siya sa akong mga kauban. Usahay, magsiksi-siksi, medyo murag di, wapoy angay. Pero ako di ko gusto manggon nga manginsultog babae. So sa among sa mga lalaki, ako ragit taon ang naigana nga makigpasakay og istorya kang Erica. Pre, dali pre. Kuwag ice pre. Shut up pre. Kaya la pre, sa mukha ni mo pre. Uy. Muna nilas na ning ice pre. Ano na gay. Kwanta. Init yung panahon. Shut ta. Pre. Dili ta dito ta sa likod be. Ano man? Nah. Mabut na po to skuan dia. Magawas na po to si Erica. Mag-uban-uban po na sa tuan. Mag-silpi-silpi na po na. Sul-sul-ubra ba din na yung mga mubo kayo nga sul. Meron pag-angayan ni... Problema ni mo ni Erica. May nangutang sa sayo mo. Wala man. Adi manoon pre. Pero usahay masamukan ko ba ka nang... Huwag yung makabadlong anan niya. Yun nga magsisig pa cute-cute. Hindi man sa cute. Uy. Hindi lang ko ng babae ko. Lobito na siya nang hilabot ni mo. Samo kayo ay. Di ta ganahan mo. Sige ka nang mubo og short. Medyo bakang ra ba? Ikaw ba, inawayon yung kay ka ba? Sige, magabaan galing ka. Too, gagaba.
kapoy ko ng bayhana po doy. Samok kayo daw say di ra mamuhawan no. Sige ra mag-istorya no mo pa-cute-cute noon. Samok kayo ba? Sige lang good. So masama to nabi nga to man ang boardmate be. Ayan din sa dira. Sige sa kaya ko nagstorya gon. May mangka mo na pre, may mangka pre, may magkapasaka istorya pre. Kami kay samukan gumingan nga style. Oh, tanawa na lagi animas. Hello, Sentanayan. May gabi May gabi, Erika. Nanapod, pre, o gisulob na po na ni Yahang kuan niya. Yung mubo nga siya nga buslot trabag yun. Pero ito yung na, pre, para yun na makita na to ba? Pwede mo sabay? Sige. Sige, lingko sa diya. Sa mukha ni mo, pre. Ipalingkot naman yun ni mo. Nga nga mo hawa na ta. Sige. Gusto kang shot to? Di man ko kabalo mo inom, oy. Gamay rago na siya, God. Kanang Erika, kanang kuan ba, kanang lagi may pulutan lagi? Wala may pulutan? Kadyo lang ha, kwaon ako kay buran ako'y lechon paksiw pa di as kuan balay. Kadyo lang ha. Kalay mo kamo yun. Abi ko ba di ka ganahan, tango na ngayon mga pulutan. Puslan mga kapila-pil sa diri. Umantay pulutan, ipangayuan na to. Naara, oy. Napakoy lechon paksiw ay. Timing kayo pampulutan. Ayos sa kaya. Di ka ni makadaot o way bahaw? Uy, gago. Kita ka nang galing kang sudan, mangitab yung kang bahaw. Tama. Napaday ko'y bahaw. Kadyot lang kayo, ha? Ako sang kwaon sa nako. Wala idea, tirada dia. Puslan man pa nga magkumanuban sila. Kwaon na to na niyang kuan dia, mga pagkaon dia, Nara, oy. Ay, salamat. Okay na kayo na, oy. Bahaw uguan. Litson pagsiw, okay na kayo na. Salamat kayo. Gamian ni, oy. Init kayo. Sa mura man ni bahaw nga init kayo. Timing yun. May nalang din nagbiling ko para sa inyo, ha? Kanang kuan ba? Kanang di ka di makadaot o kanang murag kaubuhan ko. Kok. Natok. Unsay? Kok. Huy, buang. Sobra sa kanya. Coke. Kasi kadyo lang bro napay nabilin sa refrigerator. Kadyo lang. Bawal tirada na to diha. Ani na lang ito lang sa kaya. Hurot na iyang mga kuan diha, mga pagkaon diha. Narang Coke. Ay, salamat. Ay, nakainom na yung Coke. Ay, salamat. Tama na, Erika. Kaya murag pasakay na kayo ni si atong amigo. Okay ra, oy. Malipay man sag ko nga. Makita nga malipay mo. Ganahan manggog ko nga magsabay-sabay sa inyo duha, oy. Mga buotan manggog kaayo mo may pa mo istorya mo nako. Na mangguyuban yung mga kauban diya nga murag galikay sa ako ay. Pandamay. Tanawa. Tanawa na imong kalaki nimo. Kami? Ano mo likay mami sa imuha nga gwapa man kayo ka? Sexy angayan kayo anang mga mubo kayo nga shorts. Gwapo kay TL, tulid kayo, murag open o close parenthesis. Uy, buang, kalay mo nga. Ay, sigkon, ba? Maugaling, nalipay yung ko sa inyo ay labi na sa imo, Jason. Usahay mabantayan magunako sa ilaha. Na sila sa balcony, basta mo gawas dahin ko kay manulod din sila silang kwarto. Ngano dahi, Jason? Sa imong pagtuo ba? Pangit ba ko? Napamdamay na ni Ron. Kasi yung nga pangit. Ang Ginoo walay gibuhat nga pangit nga tao. Amen? Yeah, tama, pre. Amen. Ang Ginoo walay gibuhat nga pangit. Amen. Tama, yun. Muna kung pangit ka, dili ka binuhat sa Ginoo. Joke lang. Dili. Kabalo ka na, timingan lang siguro nga paggawas nila gasulod sila. Anong likaya man lugar ka? Nga, diri sa boarding house,
ikaw pa'y chicks diri sa mua, ikaw pa'y guwapa. Sus, kabalo ka. Sus, kay kung ako di pa lang lagi ko, kay kung single pa lagi ko, ay siguro nanguyab ko nimo ba? Pag sure that Jason, oy. Lagi, kabalo ka, Erika. Ako man gisultihan ako siya na nga, kung na-timingan bitaw nga single siguro ko, kung ako'y uyab si Bo, so siguro, nanguyab na siguro ko sa imo karon ba? Pandamay, si Erika. Musulod ako. Jason! Pandamay na sapnan ko na. Ay, Erika, ikaw man din na. Asa ka? Musulod na ka? Mainom na tako tubig. Pwede makikistorya sa imo, ha? Sige. May problema. Sumukay. Unsa man, Erika? Wala lang. Katong kagabi iba, tinuotoy mong gisulti? Say gisulti. Katubang niingon ka ba nga kung wala ta na kay uyab, manguyab ka na ako? Pandamay na ni Ron. Iya pong gitininoon. Dili kay, siyempre, kabalo magkangan ako'y uyab si Bo, di ba? Oo. Pero kung siguro single ko, nag-ilat ay, posible yun nga, manguyab ko nimo ba? Pero bot lang pong sugton po ko nimo nga, di ra bata gwapo. Ay? Kabalo ka, Jason, sa tinud-anay lang? Sa tanan bitaw diri nga nag-boarding house? Ikaw ba yung akong ganahan, oy? Nabuang nga ni. Ha? Buotan kayo ka, gentleman. Tapos, matinabangon pag yung kayo ka. Muna ni Ron. Maubitang pagkabalo na ako nga naday kay girlfriend. Sultian ta kas tinuod, nitulo ba akong mga luha? Nitulo imo mga luha? Oo. Nasakitan ko. Kay abi manggod na ako wala kay girlfriend. Saan naman lagi na naman tayo girlfriend lagi? Pero kabalo ka? Matod pa nila, mintras ang usa ka tao dili pa daw minyo napagi daw tsansa. Nabuang na ning kalikihan istoryahan ni. Sige, Erika, katulgon ako. Kajut lang, Jason.
Nga naman. Kuan ba kanang pwede ko magpatabang? Nga naman. Kanang sa kwarto manggol, gusto na ko ipaiswog gamay akong aparador ba? Pwede magpatabang nimo? Sige, basig din ako kaya. Dili ipaiswag naman ako. Sige, karon na. Pwede? Sige. Ali diri kaniba, ako taning ipaiswag diring dapita. Murag bugat yun eh. Sige pa, gamay pa iswag pa. Gamay na lang yun. Ay, salamat na iswag na. Sige, mo gawas na kong. Kajut lang. Kajut lang, Jason. Ano naman? Kajut lang. Nganong ibabaga ni mong portahan? Ayaw sa gawas. Jason, kabalo ba ka nga matag gabi? Sige biya kog li diya ako mo gawas ka. Mo nang ko makita ta ka mo gawas po dayong ko. Kung nabantayan nimo, tuyuon yun ako nga maghalay-halay ko sa kong mga panty ug bra sa imong atubangan. Sige, Erika, mo gawas na ko. Kajut lang. Jason? Uy, Erika. Uy, nganong naghubo man ka? Jason? Dili ba kaganahan, ani? In fairness, sexy mo din is Erika. Hamis pag yun. Jason? Erika, murag di ni Mayo, Erika. Basi unyag makabantay ng uban mga borders nga nako diri sulod sa imong kita rabiad do nga. Murag di ni maayo. Tapos gahubo ka sa akong atubangan, please, ayaw. Jason? Gipangutana ta ka di pa kaganahan, ani? Mandamay. Erika, please, ayaw hubua akong sinina, Erika, please, ayaw! Wala man ta kagihubuan. Mo galing, nagsuggest. Jason, nadunggan ako nga may daw kay kamo motulid og mga nahiwi nga gutter. Pandamay. Murag nga nagyod. Og kabalo ko perminti nimo bitbit ang imong martilyo. Erika, murag di man siguro ni maayon itong kabuhaton. Kabalo biya ka nga nakoy uyab. Ngano, Jason? Mosulti day ka? Nanabuang na niron. Mosumbong po day ka sa imong uyab. Jason, pakit ako sa imong martilyo, bi. One time lang ba? Maluoy ka. Tulira ni ang akong gutter. Kadya lang. Hala, tinuod yun dahil lang giingon. Unsa man nga martilyo, brag imo manggibit-bit ang sa imong papa. Ang damay na ni Ron. Kanang Jason, buhatan ang angeng buhaton, please. Okay ra ka ni Erika. Sa akong pagingon nabi ako'y uyab.
Musumbong ka or dili? Musulti day ka? Pero na magigingon nila nga walay aso nga makumkum. Pero naunaan ay asom na maugom. Damay na ni Ron. Jason, please. Hinayon ako niyo, paspason. Hinahinay lang, nang igo-igo lang. Kana. In fairness, Erica, hamis man day ka di ay. Agay, Jason. Maayo giday kay ka, Jason, oy. Naigo man gyud nimo diretso ang nahiwi nga gutter. Jason. Jason, agay. Erica, ayog pa gyud pagsabaan ni. Jason, walay magsaba. Jason. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kipo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Asigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Asigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas, sama sa high blood. Taas kaya ko ang
sugar, kung naapog og kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom wa sigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lang 170. Ang ako pong BP, mabot na lang tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, so dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable na sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo, kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Ani Coffee ana mapalit sa ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Coffee available ka na sa inyong mga suking tindahan sa inyong dool. O siyempre, available po sa radio station na inyong nadunggan karon, ha? Available ni siya diya sa may nasipit sa Radio Servisyo 94.3 FM. Sa Oroqueta City, siyempre, sa Partner Radio 94.9. Sa Butuan City, sa Radio Catribo Philippines 106.9. O siyempre, available po sa Mix FM Plaridel 97.1. O Mix FM Aluran 92.5. O ang pinakabago, ang 100.7 Tamboli Infinite Radio sa may Kidapawan, Cotabato. Kabala mo kaning Ashigo Plus. Ang pinaka main ingredient ani kaning gitawag nga ashitaba. Matingala mo nganong sa Japan ang mga tigulang dito, mga Basko gyapon kayo. Mao ni usa sila mga sikreto. Kaning ashitaba usa ni kadako nga herb nga diha mismo gatubo sa Central Region sa Japan. Ang ugat ni ini dahon pati ang lawas gay mo nila kini og tambal. Mo ning nakanindot kaning ashitaba. Oh, i-search kaninyo na ashitaba. Tambal kini sa high blood pressure, high cholesterol, sa gout, ug uban pang mga balatian, samaan ng namoy mga GERD, kanang perminti mo kanang sindaon o kana stomach ulcer kana. Og gitawag kini og Ashigo Plus, nay plus kay aduna pag ginisagol nga guyabano og aduna pod kini turmeric. Ha? Ang kaning guyabano gwapo nga antioxidant, maayo gihapon sa pag-stabilize sa blood pressure ug gaaway kini siya sa mga di maayong bakterya sa atong kalawasan. Og siyempre ang turmeric, ha? Ang turmeric, kabalo naman ta nga kaning turmeric tambal kini sa mga arthritis, anxiety, og labi na ka ng mga ga-exercise diha, kadali ra mo mga sakitan na inyong mga muscles diha, adunay turmeric kining Ashigo Plus. Munang kompletos Ricardo's gining Ashigo Plus. Busa palit na mog Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Available sa inyong mga suking parmasya o diya mismo sa radio station na inyong gipaminawan. Brother Bernie, ambot ba morang nasagunsunan na hinoon? Nagsigi na may noon si Erika, bisan pa man kabalo siya, nga ako na ay uyab. Kada gawas na ako sa buntag sa among balay, ngadto ka gahuwat ka na ko, pugos nga mo sabay. Uga sa kuto aka, mauwang akong mama aksyon na o kabalaka. Kapila na ko, kaingon kanimo, nga dili sa apan padayon gihapon kang gabuot-buot. Pre, atang-atang na sa kada pre ba? Taon mo, gawa sa putos Erika pre, tapos dinukduk ay na po pre. Shh, sabar ya ba? Kadungog na mga borders.
Dabi, pre. Buhangan ni pre. Pasubo mo ko ni pre. Sabi na ko kausar to may tabo kadugayan na unsa naman ni matagabi na mga inom pre. Dabi pre. Base bang ma-inlove ka ng Erika pre ha. Nabuang na ay ko inagpulihan to ni mo imong uyab pre. Gwapa pa kito imong uyab pre. Sexy na layo kay Erika na unsa bakang mang bayana. Ay ko inag-imo ng pulihan kang Erika na nabuang. Pre pagsaba pre to ato na ni pre ba. In fairness kang Erika pre. O tinuod, di gyud siya gwapa. Di gyud mo ba potot pag kayo bayana. Pero pre, sos matay. Sexy, hamis. Buutan ni siya pre. Nakatilaw lang ka, buutan na dayon. Di bitaw pre, in fairness pre. Anong nai, kuan ba, may mustorya na ba? May hindi nga bahay-bay. O dayon, sabi pasabutin mo ana. Achas, ay ko inag-na-inlove na ka. Di masagun ingon ana pre pero ambot pre kung in love naman ni pero burag hadlok na may nung ko pre nga burag undangon ni pre ba kay feeling ako pre burag naninuod na ni siya ba pero in fairness burag ganahan naman sa gubay pagsure pre na-timingan lang ka pre nga long distance. Pre, layo na kaya na si Erika. Ito yung mong uyab. Gwapa ka ito yung mong uyab. Lagi. Gwapa lagi bro. Pero usay ka palo. Biya ka nga. Sana kung di kumato dito. Hindi may halos magkita. Kani si Erika oh. Anytime Nadia. Sus may pagyug kayo mo luto. Kabalo baka nga yahay kiko karon nga. Miski akong brief siya na igalaba. Mau ba pre? Pre, sagol na kong brief dia pre para maapilog laba pre. Uy, kalay mo na ikam, kabalo mo ko siya ko sa mga kawin. Ano imong brief ni mo nga ka na ang garter mo na nagbacon. Maninoon pa ka rin. Isagol lang ako mga labunon di ba? Ang kuna lang ba nga imo ba para maapil po ng laba ako ba kapoy kisig laba eh. Ayan, diya. Pero matay lagi pre. Konsensya ko pre ba? Pero murag ambot pre kung in love ay tawag ani pre pero mura man og kapangitaon na ako sa pre. Mo gini ang problema na ako ba? Speaking of the hi Erika. Ay Jason, naman mo diha. Nakadisturbo pa ko sa iyong pagstorya. Wala man. Mato na ko. Kaya mo sulod sa ako kay pangitaon sa nako to akong brief. Kajud lang kayo. Murag lawom lagi niyong gistoryahan. Og medyo nadunggan ako akong pangalan. Nadunggan mo? Medyo. Gilibag ko ninyo no. Kay pagkaon ako napaak man ako akong kuandila. Wala man. Ako lang giingon kung unsa ka hamis og sexy. Huy, pagilom na ko na Jason. Imong gipanabi dito nga. Nakita na ko nimo nga walay sapot. Actually siya raman. Siya magula kong best friend ba. Taon sa pa. Grabe gisir yung libak na ako ha. Wala man. Niingon lang ko nga naglibog na ko. Naglibog? O sa'y pasabot? Mangutana lang ko, Erika B. Unsa man na? Oy, kajot lang. Barang seryoso lagi ni. Kanang unsa man kita do ha? Hay? Unsay pasabot imo na nga pangutana eh? Unsa man kita do ha? Akong pasabot ba ka ng unsa man ning relasyon na to do ha? Relasyon? Ngano di ay? O sa may nasa imong unahon na Jason? Ambot lang. Ikaw na ba yung nagsulti ng anak kay Uyab, di ba? Oo. Oh. So, unsa tado ha?
Wala. Kuan lang ka ng tambal sakit sa puson. Pag sure di ay. Lagi, nakasabot man ko sa imong sitwasyon, Jason. Nakasabot sad ko nga murag ako maginag-una-unaan ni. So kasabot ko nga nakay uyab. So di na nako ipamugos ang akong kaugalingon nga tawagon ni usa ka relasyon. Pero Erika, what if kung maingon ko karon sa imo nga na in love na pug ko nimo? When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Day after day, I must face a world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who will always care. You're always there when there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true. I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Brother Bernie, bitok. When the city seems Char raman tato eh. Murag wala raman tato. Pero nga naman eh, nga na-inlove naman ko kang Erika. a lonely place. Tapos nabi ako uyab. It's nice to know Ahak na ni. finding you, and you'll always smile. Siya ang buhaton. It's all worthwhile when there's no getting Mao na ni. over that rainbow. Again, ang atong programa giatog kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. O giatog po kanato sa Biramax Capsule, Biramax, Birato da Max, and Biramax Adult Coffee. Available sa inyong mga suking tindahan, sa inyong dool sa inyong lugar, or sa radio station na inyong gipaminawan karon, ha? I end up singing. Salamat sa mga nag-order. Napon lang sa Shopee. Pwede po mo mag-order sa Shopee. Kung yung kasog layo mo aning nga mga lugar, ha? O pwede po kunyo i-PM para akong ipadala sa inyo, ha, mga igala. Ay, malingog yung aning Biramax Capsule. Asos. Ay, gin mo kahadlok. Wagi, palpitation. Relax na kayo. Matingal lang ka. Malipay lang ka. Uy, bayang magiliw na sa inyong asawa. Sige lang ngisi. Bisag way katawanan. Have forgotten half the promises. Alayan na ba ng mga asawa? Basta makuhan. Kamu mga asawa, supportahin yung mga bana. Kaya kamu magkapoy beneficiary ane. Kamu mga asawa, tagay gahini og budget para sa Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Kay ang ending, kamu may beneficiary. Naon sa man mo eh. Ang bana mo inom, pero pwede po kamu ang beneficiary. Uy, pwede ba inis babae ha? Makabalik sa gana gyapon. Biramax Coffee o Biramax Capsule, ha? Agay, ako sa imo ha, actually, kanisi ko actually, ako di ko believer lagyan ng long distance relationship. Ang problema sa long distance relationship, kailangan yun grabe communication, medyo effort. Tapos, kamong naa sa long distance relationship, pag ampo lang yun mo nga walay lain mo langkat, kay kamo kayo ang pinakahuyang. Feeling na ako basta long distance, huyang kayo ang relasyon. Pag ampo lang yun nga walay kalit mo action og langkat sa imong uyab. Kaya imagine ni mo, what if
without you. Para na ako ha, dili pa na ako ma-blame ng ubang long distance na mabigay ha. Kay naman lagi ni giyon nila nga love language lagi. What if kung ang love language day sa imong uyab kay more on touch, giving or service. Tawala ka diha, lahi nga lalaki or babae ang naghatag sa touch, love, service. Paano mo bigay yun na siya? Munang huyang jud kay ng long distance relationship. Ako sa imo Jason, well, pamangkamin nyo. Wa sa taka gi-blame kay syempre mas lahi man gito ang unod na sa dool. Anawa timbanga tanan. Kay basin gid ay nga mas ganahan gid ka nga imong partner na ada sa dool. Tanawa sa i-decide sa kung kaya ba nimo dili kay kung dili na nimo kayang long distance bulagi sa to nasa Cebu aya ka mo paday na ni Erika. Buhatan na kay basing niyang ending po maburusan niyo nimo si Erika wa na po kay choice. And again kanang mga physical appearance may lagi nagsugod at the end of the day still ang kinaiya gyud gihapon sa tao. So ayaw mo maingon nga kana pre kay mas gwapa na pre pangit magay na pre. Kung ingan nagaling ta mag-decide kung sa tao nga tong pilion medyo di pa ta matured enough ha. Okay man ang itsura pero kuan lang na siya icing of the cake. At the end of the day still the personality of the person kung kinsa siya. Jason, tanawan lang sana ta kung dili gyud makayang long distance bulagi sa tong nasa Cebu. Aya ka mo sulod og laing relasyon imo ning sudlan si Erika. Sigurado sana sa imong mind or basin nadala lang gyud ka tungod kay lalimang ka na ang sudan sa tubangan. Gihungit na sa imo, alay mo pa ng balibaran, di ba? Sometimes nagimay nga nga naka sa mga sitwasyon nga murag ups, di ta ka balibad. Daghang salamat, ingat mo tanan, I love you all. Bye!